Inkwentro sa puwersa sa gobyerno ug sa Moro National Liberation Front sa Zamboanga City nagkagrabe. Nabporsen nasubo sa pagkamatay sa Subuanong Navy sa inkwentro sa Zamboanga City. Kadagatan nga naapektuhan sa oil spill dili una pakaliguan sa DNR tungod sa taas ka concentration sa bunker fuel. Pipila ka mga dapit sa Sugbo, gi-inspeksyon sa mga organizers sa umaabot nga International Eucharistic Congress. Sa padayon nga nagkainit nga engkwentro tali sa Moro National Liberation Front ug militar, misaka na nga to sila makatao ang patay ug 30 na ang mga naangol didto sa Zamboanga. Usa sa patay mao ang Subuanon nga gikan sa Navy, samtang usa sakop sa MNLF ug ang uban pulos mga sibilyan. Samtang nagpadayon gihapon ang pagsiduklay og bala sa mga sundao ug MNLF, mga tao midagsa sa mga evacuation centers. Kaganina, doon ang 500 ka mga residente gikan sa Rio Hondo, kundi unang niabot ang MNLF diatong Lunes nang lakaw na lang aron nakaiskapo sa nagpadayong kagubot. Nabalaka ang militar ang nang habilin nga mga sibilyan padayon nga gamiton nga human shield sa MNLF. Human gipahigayon kagahapon ang Heroes Welcome sa Subuanong sundao sa Navy nga namatay atol sa engkwentro sa rebuilding MNLF ug militar. Gidiretso dayon ang iyang lawas ngadto sa kapilya sud sa Naval Forces Central Command. Jinky Baguio, Sugin Limi. Kagabi pagihaya dinhi sa kapilya sa Navforsen si Petty Officer 3rd Jose Audrey Banyares subay sa sugyot sa mga labaw niini. Ang maguwang ni Banyares nga usa ka retired Navy miingon nga sakit alang kanila ang kalit nga hitabo apan nakasabot sila nga parte ang tanan sa ilang gipanumpaang trabaho. Karon dihado mi kami pamilya wala sakit kay sa mong buot. Di kami makadawat ani pero trabaho man napunta lang na si Utol dito tungod sa order. Sana panawagan ko lang siguro bakit hindi magkanato ni mapag-usapan sa magandang kuan nga wala nang bloodshed ba nga mangyari ba ulit. Apan ang laing igsuon nga si Oy, grabing kasuko ang gibati nga do sa mipatay kang Audrey. Kasi nakupatay sa mga igsoon. Kung mahimo pa lang pagkita-kita ta si Bilyanay. Huwag kayo baon ta kagagad ang mga gibati niyo. Pariham ta mga matay. Ang Navforsen miangkon nga dakong kawadon alang nila ang pagkamatay ni Banyares, sanglit usa siya sa mga gisaligan sa Explosive Ordnance Division sa Navy. Para sa akin, ma'am, isa siya talaga nakawalan kasi ang expertise niya is konti lang yung sa member ng Navy na may expertise na gano'n. EOD kasi siya, ma'am. He got 3 Gold Cross, which is the 4th highest award na binibigay sa military personnel. Gipasalig hinuon sa Navforsen nga mutabang sila alang sa paspas nga benepisyo sa ilang kauban gawas sa financial assistance nga ilang itunol sa asawa ni Banyares. Jinky Baguio, News 5. First Scout Ranger Battalion gipadala sa Central Command nga nagbase dinhi sa Sugbo ngadto sa dakbayan sa Zamboanga isip reinforcement sa puwersang militar na nakikumbati sa MNLF. King Perez, Sugin Limi. So, kagaya ng ginawa namin. Kaganiyang buntag bipaybaw si Visayas Central Command Chief Major General Roy De Vera Turda nga gipadala ng First Scout Ranger Battalion gikan sa Negros Oriental ngadto sa Zamboanga City. Sila ang dugang puwersa nga gipadala sa kagamhanan alang sa pagbatok sa mga sakop sa Moro National Liberation Front. Well, to secure din yung place marahil, but ang mangyayari dyan ay there is a field commander doon. I-integrate na lang sila sa sitwasyon doon. Mas knowledgeable yan sa sitwasyon on the ground. Nagpabilin gihapon ang Blue Alert sa Central Command karong adlaw. Giawhag sa general ang katawhan nga magbinantayon ug mo-report dayon sa mga otoridad kung anain na matikdan nga mga tao nga kadudahan ang mga lihok. The Blue Alert is part of our routine. Ibig sabihin lang nito, dapat 50% ay accounted or nandito. Para kung just in case na kailanganin din, ay madali lang yung tinatawag namin na recall and generation. Lahat.
Gisayangan ng general sa kamatayon ni Navy SEAL Petty Officer 3 Jose Audrey Banyares nga namatay sa engkwentro sa kadagatan sa Zamboanga City. Apan mato de Vera Turda, ang ay ipasigarbo ang pagkabayani ni ini. Ang pakikiramay na ito nalulungkot, subalit ang masasabi ko rito ay isang pagpapatunay na ang Kawal Pilipino ay hindi aalinlangan sa pagtupad ng tungkulin, kapalit man ang buhay. King Perez, News 5. Mga bagitong pulis gagikan sa Regional Public Safety Battalion sa PRO7 nakalarga na baguhay palang karong hapon. Uban kanila mi kumpisal nga sila gikulbaan sa ilang misyon. Jenky Barrio, Suginlimi. Dinhi na nangatog sa Mactan Benito Ibuen Air Base ang kapin usa ka gatos ka mga pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion sa PRO7. Sayo silang nangandam kaganiha alang sa biyahe padung dito sa Zamboanga City. Bisan og preparado sa tanang kahimanan ug armas, kasagaran kanila gipangkulbaan sa maong misyon. Usa sa mga gipangkulbaan si PO1 Leopoldo Torrigosa nga niadtong miaging tuig lang nakasud sa serbisyo. Siyempre ang kulbaan kay wala pa sa may kibaw kung sa mong dangtan dito ba niya. Na first time niya bago sa ming na gikan sa training niya. Magpamikibaw dito. Si PO1 James Naveo nga dunay asawa og duha ka mga gagmayng anak gikuyawan sab sa posible nilang madangatan dito sa Zamboanga apan matud niya. Medyo kuyaw pero sa trabaho man wala ako lang din kung i-inspire lang akong galing para sa kong mga anak. Gipasalig hinon sa ground commander sa tropa nga preparado sila sa ilang misyon. Kompleto matud pa sila sa armas ug ubang gamit nga panggubat. Apan giklaro ni Superintendent Clifford Gayranod nga ang ilang presensya pag-abag lang sa Zamboanga PNP pagpalig-on sa police visibility. Actually, we will be augmenting the security forces there, especially the PNP, in maintaining peace and order. So we will be there for peacekeeping operations. So we may be helping them for patrolling, checkpoints, and normal police operations. Ang 130 ka mga pulis magpabilin sa Zamboanga hangtod nga kalmado na ang sitwasyon sa lugar. Jenky Bargil, News 5. Giaprubahan kagahapon sa Committee on Suffrage and Electoral Reform sa Kongreso ang balaod nun nga nagsibog sa SK elections ngadto na sa October 2016. Unsa kay ikasulti sa SK dinhi sa dakbayan sa Subo ug sa ubang sektor nga nagpakabana sa maong issue. Andrea Patenya, Suginlimi. Ang lagi wag tangon. Ano man? Basta wag tangon na kay ngano wala man gyud sila yung project na himo. Sa amo lang nga barangay pero ang lang sa uban. Kaya naroon na yung mga SK o niya na yung klase. Eskwela, sama niya mag-perform sa barangay. Yun, no? Na-experience ko na pila na SK na nga di. So makaingon ka nga dili epektibo ang atong SK official. Dili niya epektibo para na ako. Kining mga komento ang nakaaghat sa mga opisyales sa gobyerno sa pagtuon sa posibilidad nga wag tangon o di ba kaha reformahon ang sangguniang kabataan kun SK. Kagahapon giaprubahan sa Committee on Suffrage and Electoral Reform sa Kongreso ang balaod nun nga nagsibog sa SK elections ngadto na sa October 2016. Matud sa maong komitiba, kinahanglan usa nga ireporma ang SK aron makamugna sila og mga pamaagi aron mahimong mas epektibo ang maong kahugpungan taliwa sa mga reklamo batok niini. Dugang nila nga samtang gipostpone ang SK elections, di na i-extend ang termino sa mga incumbent SK officials ug pakanaugo na sila sa katungdanan. Kini aron masuta kung mahimo bang mo function ang usa ka LGU bisan og YSK. Apan supak niini ang presidente sa SK Federation sa syudad sa Subo. They should at least allow the officials to hold over their positions right now, since we are the ones who are currently holding office and we know the processes and the different processes already here in the Sangguniang Kabataan. Hinuon uyon si Po sa pagreforma sa SK sama sa pagpataas sa age requirement sa mga kandidato aron mas hamtong na ang mga opisyales nga muduma sa SK. We would prefer to have age gap increased because right now the SK officials are high school students and some are first year college when we ran for election, but right now they are already college students. And at the same time, increasing the age gap would provide the SK officials fiscal autonomy.
Apan lahi nga mga reforma ang buot mahitabo sa Dilaab Foundation nga ilang ipresentar kang Presidente Noynoy Aquino. Una, gikinahanglang wagtangon ang honorarium sa SK officials. Para ma-recover sa mga batanon ang joy of volunteerism karon wala murag natiguang na pud sila what is unsa akong makuha unsa akong diskarte diha. Ikaduha, di tagaan sa titulong honorable ang mga SK officials. When you're given a title, it tells a particular power. And at that age, you know, honorable is such a heavy load. Maluoy ka sa bata. Ug ikatulo, himuong mas gaan-gaan ang ilang mga trabaho. At this stage in their life, they are better off and we are better off if they are full-time students. Ang balaod nun nga giaprubahan sa House of Representatives Committee on Suffrage and Electoral Reforms na nag-uswag sa petsa sa SK elections ipadapa ngadto sa plenaryo alang sa dugang nga deliberasyon ug alang sa second reading. Matud sa mga local COMELEC officials, hangtod nga di sila makadawat og mando gikan sa ilang uluhang buhatan kabahin sa pag-defer sa SK elections, magpadayon gyapon kini karong umaabot nga Oktubre 28. Actually, unless the bill would be made or would transform into a law, into a statute, so we would proceed with our normal preparations. Andrea Patenya, News 5.